mainiton nga pag-abi-abi o pagtimbaya alang sa ato ang mga televiewers, sa ato mga kapaglaom, alang sa ato ang takna sa pagtuon. Sa ngalan ni Pastor Hesbon Buscato, kini si Pastor Palomares, o kauban na to nining mga taknaa, ang atong duha ka mga kaubanan din sa South Philippine Union Conference, si Pastor Asoy, ang ato ang Sabbath School Ministries Director, maingon man ang ato ang Publishing Ministries Director nga si Pastor Ray Cabanyero. Mga kaisunan, mga higala, amo mong gihangyo nga atong ipahilo na atong mga kaugalingon alang ni ining simple apan mahinungdanon kayo nga diskusyon sa atong leksyon nga niini nga quarter naghisgot kita sa libro sa mga buhat sa mga apostoles. O niya na kita sa ikalima ka simana diin ang atong paghisgutan mauna ang pagkakabig ni San Pablo. Sa dili pa ta mo adto gyud sa ato ang diskusyon, atong imbitaron ang Espiritu sa Dios pinaagi sa pag-ampo atong hangyoon si Pastor Ray Cabanyero. Mag-ampo kita. Halangdon nga Dios amahan magahom sa tanan. Niya kami aron sa pagtuon sa mga pulong. Sintro kini Ginoo sa libro sa mga buhat. Sa ikalima nga topiko bahin sa pagkabig ni San Pablo. Ginoo naghangyo mi nga ikaw magauban samtang kami Ginoo magatuon sa imong mga pulong diha sa balaang kasulatan na sintro sa mga buhat. Salamat amahan, ikaw magauban namo uban ni Pastor Palomares, among Executive Secretary sa South Filipino Conference, among moderator uban ni Pastor Asoy Sigundino uban kanako. Salamat amahan sa pagtubag sa mga pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Daghang salamat Pastor Ray sa imuhang pagbukas nga pag-ampo. Kumusta man mo, Pastor Asoy? Maayo kay Pastor, nalipay ko nga nakabalik diri sa ato ang studio, dugay-dugay ka diri sa atong takna sa pagtuon. O gusto nako Pastor mangumusta sa mga kaigsuonan. Nawala ko kadali mga kaigsuonan, tingali mga almost 2 months. Nawala ko dinhi sa ato ang Hope Channel tungod kay na dito ta sa Amerika o sa Canada tungod sa importante kay nga mga katuyuan. So gusto nako ipangumusta sa ato mga kaigsuonan sa Canada. That's it. Abi ninyo pastors, nalipay ko kaayo kay namit na ako ang makigsuonan. Oh pastor, nakita ni gitikas personal naman nagkastak na sa pagtuon sa ato pa sila mismo nagsunod sila sa atong programa dito sa Canada bisan pa sa Amerika. Nagsimba ko sa mga simbahan, diin ka mag-speaker. Halos kada Sabado sa nagkalalain ng mga iglesia sa Los Angeles o sa Chicago. Meet ko sa makigsuonan nga kanunay di sila nagtamon sa atong programa. So akong pagpagmusta sa atong makigsuonan diha sa LA, labi na gyud sa Last Duck Church nga gipanguluhan ni Pastor Alabat ug nila ni Pastor Sisuna, diha pod sa Laak sa ila ni Brother Jesse Acapulco. Sila kanunay sila nagtamon sa atong programa o sa ato sab dito sa Morton Grove nga ginumalahan sab ni Pastor Howard Faigao o dito sa WMC. Kana nga mga simbahan makigsuonan ato nang namit ang makigsuonan gani bisag wala na ko nakasimba sa Morton Grove namit na ko makigsuonan nga sila nagtamod kuno sa ato programa. Apil sa Canada. Sila si Engineer Marcos o sa uban nga makigsuonan diha silang Brother Henry Palyasa kanunay sila nagtamod sa ato mga programa din sa South Philippines. Okay, so tungod niya na, no, dili lang kay dito lang sa gawas sa nasod, kung kusog ang atong takna sa pagtuon dito sa Amerika, sa Canada, ug uban pang mga kanasuran, mas kusog yun ang ato ang pagtimbaya din sa ato ang lokal nga mga kaigsunan, no, South Philippine Union Conference Territory, tungod kay dinhi magyod ang host sa ato ang takna sa pagtuon, ug mabati pudta sa ato ang mga radio listeners. Busa mo mong i-greet ang tanan, hoping nga kamo naas may panglawas ug ana pud sa kabaskog sa pag-alagad. Anita sa tong leksyon. By the way, sa ako nang gikahisgutan kaganina, ang atong leksyon ining quarter, naghisgot kita sa libro sa buhat sa mga apostoles. Og kung imong isumpay ang atong miaging simana nga leksyon, atong nahibaw-an dito mga higala, mga kaigsunan nga tungod sa pagdaghan sa unang membro sa atong iglesia ni dagan, no, ni kuyanap ang gidaghanon ni ini bisan pangadto sa mga dili gyud pure nga Hudyo. Doon na gitawag ang mga Hellenistic Jews, no? Kato mga Hudyo nga gawas sila sa Jerusalem nagpuyo, including Gentiles nga of course naa dito na ilalom sa gitawag Grigo nga mga pundok sa katawhan. Og tungod ni ana mo hinungdan mga higala nga ang
atong iglesia nag-organize og mga diakono, nagtudlo og mga diakono para sila gyud ang mosilbi moalagad sa panginahanglanon sa atong mga kaigsuonan, labi na gyud sa atong mga byuda ni atong panahona. Og usa sa mga natudlo nga diakono sumala sa to ang leksyon sa miaging semana mao si Esteban. Sa hisgutanan mga kaigsuonan, this is of public knowledge nga si Esteban tungod sa iyang pagtindog sa iyahang gituhuan nga maupusab ang atong gituhuan, gibato siya hangtod sa kamatayon. Og ang bersikulo 1 sa kapitulo 8 sa buhat mga higala nagahisgot nga usa sa mga importanteng tawo, no, the approving signature of the death of Stephen mao si San Pablo. So gani kun imong tan-aw ng New International Version nag-ingon didto nga and Saul approved the death of Stephen. Now, sa iyang pag-approve mga higala, wa siya kahibalo nga it was so dramatic nga tungod sa iyang approval sa maong kamatayon, mao hinuon didto ang tulay, mao hinuon to siya ang inunta nag-una nga mga punto nga siya nahimo hinuon nga haligi pod sa Kristohanong iglesia. Muna nga ato ang presenting election karon makaisunan na maghisgot na ta sa pagkakabig ni San Pablo og niini nga diskasyon ang atong mga kaubanan muhatag sa ilang opinions, muhatag sa ilang analysis sa ato ang leksyon og sa mga inunta relevant points nga gusto natong masayra ni ining takna mahitungod sa pagkakabig ni San Pablo. Sa atong bersikulong sag-ulohon, Pastor Asoy, unsay gihisgutan din ha? Nag-ingon siya din go, this man is my chosen instrument to proclaim my name to the Gentiles and their kings and to the people of Israel. Actually, kana siya nga statement, kagikan na sa Dios, address nga to kang Ananias, no? Nga si Ananias, gitagaan siya sa Dios mga kaigsuonan og direksyon nga imong adtuon dito ang maong tao nga si Saulo og unya imong himuon ang angay nimong buhaton ngadto kaniya tungod kay siya usab gipili sa Dios. So, Pastor Cabanyero, unsa imong masulti dinha nga bahin? Atong nabaluan mga kaigsuonan na makigalaan nga sa diha nga gigamit kani nga bersikulo isip teksto nga memory text sa tibuok ika-iglesia sa kalibutan, isugo si Ananias para himuon nga instrumento nga si Saulo sa dihang nabutahan siya sa diha nga nakikita ang Ginoong Hesukristo nato dito sa Damascus nga dalan, isugo siya para magiyahan kung unsay sunod nga buhaton. Okay, no? So Sa ato pa, partner, kaning pulong chosen instrument sa ato pa, daan nagyod di ay nga si Pablo gipili sa Ginoo. Preconceived na to daan nga si Pablo gipili sa Ginoo nga mahimong instrumento alang sa pagpakailap sa mensahe. actually, doon naman tayo general doctrine no, nga ang tanang tao, actually, kung mag-isgot ta og destino sa mga tao, gusto sa Dios nga kitang tanan mahimong instrumento. But especially dunay magoy ang role magud ni San Pablo kun imong tan-awon sa iyahang enkwentro sa early Christian church. Makita nato ang gitawag nga disastrous effect ba, no? Okay. Sa iyang pagkatao. So sa ako nang gikaingon ganina, doon na tayo general doctrine ana nga gusto sa Dios nga ang tanang tao maluwas, no? 1 Timoteo kapitulo 2 bersikulo 4, but specifically iyahang gi-mention kadto nga statement ngadto ni Ananias to emphasize a point nga adto agyod kay kung imong tan-awon gaduha-duha man puto si Ananias sa pagganto. By the way, ang atong teksto makaisunan nga sag-ulohon, naghatag nato ni siya og dako kaayong outline kung kinsa gyud ni si San Pablo. Nag-ingon ang Dios dinhi nga ako ni siyang gipili nga mahimo nako nga unsa ingon niya mahimo nako nga instrumento sa pagproklamar sa maing balita ngadto sa mga hintil og sa ilahang mga leader og sa Israel. No, sa una gahuna-huna bisag ako personal mga higala gahuna-huna ko nga si San Pablo was only an apostle to the Gentiles. Pero ang atong bersikulo nga sag-ulohon, pag-ingon sa Dios nga mahimo siya nga magproklamar ngadto sa mga hintil, it was only a matter of kanabitawng iyahang priority, but it is not to the exclusion of the Jews. Buti pasabot nga magmensahe siya ngadto sa mga hintil, Pastor Ray, pero magmensahe gihapon siya ngadto sa mga Hudyo. Yeah. O
Ang priority lang niya ang mga Hintil and then ngadto sa mga Hudyo. Karon atong balik-balikan si San Pablo, no? Sa wala pa siya makabig noon, unsa may ikasulti nimo ang kinabuhi ni San Pablo? Yeah, may man po na ang mga kaigsunan galaan, may kabalo po ta sa iyang bayodita. That's it. Oh. Usa siya ka Hudiyo nga Hellenistic, sa ato pa nakadunog kaning Hellenistic from the Helen of Troy sa Greece. Sa ato pa ang iyahang culture naagyo dito na kuha ato hibaluan og nataw siya sa Tarsus o sa kapital ni siya sa Cilicia. Makita na siya sa mga buhat 21:39. Okay. So by religion Hudyo siya. Yeah. Pero by culture nakuha niya ang, by the way, kanang sa pagtuon bitaw nato sa Daniel kapitulo 2 nga gasunod mo ni Pastor Asoy ang mga gingharian ba? Babylonia, Medo-Persia, Grecia, and then Rome. Pagkatao ni San Pablo, he was already under the Roman regime, Roman Empire. Pero ang kultura sa gitawag Hellenistic culture, the Greek culture, prevalent gihapon to, mo magali hinungdan nga si San Pablo maalamon siya kay naapoy gitawag nga kining mga Grigo pod manggi alamon po ni siya. Now, samtang naa siya didto, unsa may connection niya Pastor Asoy sa dito sa Jerusalem, dayon ngadto sa Hellenistic culture, unsa may trabaho ni San Pablo ana nga part? Actually, kung imong tan-awon, kuhaon nimo ang background dinhi. Dili lang man giingon dinhi nga usa man siya ka apostolis gihapon sa mga Sanhedrin. Okay. Di ba? Kung imong tan-awon pag-ayo apostolis siya sa ato pa, messenger siya. So dili gid mo malikayan makaisunan nga ang big idea diha nagpanukad gyud nga dili kaayo siya nagdawat nga si Kristo ang Mesiyas. Okay. Mao nay basic gyud reason nga dili siya nag-accept nga grabe kaning tawo nga manluluwas unya nalansang dito sa cross. Murag di niya ma-imagine ba, di niya madawat na siya nga pagtulunan nga usa ka manluluwas unya bitayon ra man dito sa cross. Grabe na nga idea, di niya na madawat. Mao na ang basic reason nga grabe ang iyang upos ni ana. Sa to pa ang iyahang background, no, although dili siya Hudyo nga dito nagtubo sa Israel, pero ang iyahang relihiyon ingon nga Hudyo. Orthodox. Ang iyahang dugo ingon nga Hudyo. Dili nimo kanang ingon nila kung sa Bisaya pa di nimo mabasta-basta kay ang connection niya kining Sanhedrin gud mga kaigsunan kun imong tan-awon ang background ani. Mura ni siya Supreme Court nga the president of the Sanhedrin is the high priest himself. Nga siya na ang nagpreside dito. Gani na itaw din nga kana si Gamaliel kun imong tan-awon mo na iyang paruko gyud nga mao gini nag-umol sa iyang kinaiya. Pero ang nakanindot kun imong tan-awon ang silver lining sa kinabuhi ni Paul, daan na siya nga naay devotion ngadto sa usa ka kausa. Abi nimo kun ato na siyang i-apply sa ato ang kapanahonan, usahay ang usa ka tawo nga walay devotion sa wala pa mahimong Kristohanon. Pagahimong Kristohanon ana, wa gihapon ay devotion, no? Wala na ba kay murag ang kinabuhi ni way klaro daan. Pero si San Pablo, Lahi siya. klaro kayo kay sa imong gikaingon pastor nga apostol pud siya, no? Gitawag siya siyalaya, no? But ipasabot nga dako ang iyang role sa pagdala sa Judaism from the center headquarter which is Jerusalem paingon ngadto sa gitawag Hellenistic world, pastor, di ba? As a matter of fact, pastor, nana siya leadership skill. Amen. So naa na siya. So ang platform mga kaigsunan sa kinabuhi ni San Pablo, he was very jealous, no? Kanang enthusiastic, grabe ang iyang kiniatong kauban din gitawag man siya si Pastor Kadasig, pero tingali dili pud mabintahaan ni Pastor Cabanyero ang kadasig ni San Pablo, although it was a misdirected nga jealousy o kanang gitawag nga enthusiasm tungod kay didto man siya sa pagtulunan nga dili iya ni Kristo. So mauto ang flow sa iyang kinabuhi gikan Jerusalem, dalhon niya ang mga pamaagi from the Sanhedrin ingon nga usa ka apostol o usa ka pinadala. Dili basta-basta ang iyang trabaho akong i-imagine ba nga. Train siya ni Gamaliel usa ka banggiitan nga magtutudlo. Abi ninyo makigsuonan ka ng usa ka tawo nga manggialamon, dili nimo na basta-basta i-convince sa pagtulunan kung wala kay insaktong basihan. Si Pablo dili gid siya basta-basta ka bright makigsuonan, pero ang nakanindot kay bisan inana bright gid kay siya. Pero naagi panahon nga gitawag siya sa Ginoo alang sa usa ka special nga buhat. Okay. Uluhaton. So ato nang nahagpat mga kaigsunan ang iyang background, no?
gitawag ni siya og elite nga Hudyo, no? Dili ni siya gikan sa inunta mayokmok lamang nga hutong sa atong sosyedad, kung dili nakaabot siya sa taas kaayong level sa sosyedad, being the shalaya, no? O usa sa mga inunta runner, usa sa mga intermediary sa Sanhedrin ug ngadto sa mga Hellenistic nga mga Kanang Hudyo. Shelaya, kung imong tanaw na aron, dako kay nag-role siya nga siya mo'y kuan sa function sa usa ka balaan nga function sa Sanhedrin. Oh, dili da sayo. Dili na basta-basta gyud ang iyang role. Sa degree of role partners, nagitawag og kanang declarative, napigitawag nato og comparative, napigitawag nato og superlative. So nabilong siya sa superlative. Correct. Degree of holder sa imposition. Gani ang problema lang kay nahimo siyang persecutor sa Kristohanon. Mao na hinungdan sa atong topiko number 1. Pero makaingon ko nga ang iyahang pagka-persecutor makaigsunan, he was an honest persecutor. Yeah. No? Na may, by the way, kung di mo tanaw ng kausa ni San Pablo, dili bigid basta-basta, no? Sumala sa iyang conviction, sumala sa iyang pagtuo, sumala Sincero sa siya, gyud. iyang sincerity. Dili ni mo matawaran makaisunan nga ingon ana gyud kahingpit ang iyang pagtuo sa Hudyo nga relihiyon. Mo hinungdan nga sa akon ang gikaingon ka ganina, siya ang one of the approving signatures kung naa man galing sa una alang sa kamatayon ni Esteban. Karon tungod ni ana nagdala na pud siya og kanang direktiba, no, from the Sanhedrin going to Damascus, no, considering nga dito po sa Damascus makaigsunan na pwede daghang mga Kristohanon dito. Ang tuyo niya dili basta-basta, dili lang kay bungkagon, no, kay sa ilahang kong pagtuo sa iyahang paghunahuna nga the Christian religion man kay isunan, the early Christian church, heresy siya kana bitong heretic, bitaw kana bitong kung sa Bisaya pa, erihis ba? Kana bitong offshoot siya, dili po siya matawag nga offshoot, kaya ang offshoot magpauyon-uyon man sa kuan. But Christian church, so to speak, total gyud siya nga opposite sa relihiyon nga Hudyo. Kalaban jud siya. Nga kanang Kaaway ba? O kanang dili gyud ingon nga basta-basta ang animosity ani ang pagkakalaban. So nagdala siya makaigsunan og direktiba na pod nga iyang iimplemento dito sa Damascus, pero unsa may nahitabo Pastor Gabanyero? Na sa dihang naglakaw siya pa daw Damascus, manglulutos naman to siya, unya di basta-basta nga manlulutos na himong kalaban sa Kristohanon nga pagtulunan, o di siya katuong nga sa Ginoong Hesus, kinsa naman na siya. So dito panahon na samtang siya naglakaw, nakita siya kahayag. Nakakitag kahayag. Naman to siya mga kauban, Pastor. Naa So, siya iba. daghang kauban, bro. Kung imong tanaw ang picture ba nga siya ramang gyud ang Nabuta. nabuta. Ang giingon nabuta. nagingon nga atong Tanan. leksyon nga silang tanan nakakita sa kahayag, pero siya lang ang nabuta. O siya ra. Ang mga Sakay, sundalo wala. Unsa kay kalainan sa kahayag nga nakita sa iyahang mga sakop ug nakita Another niya. thing is, nadungog nila ang tingog, siya ra ang nakasabot Nakasabot. pus tingog. Siya ra po nakakita. Siya ra po nakakita. So, dili siguro na to i-discredit ang revelasyon sa Ginoo, no? Nga ang katong revelasyon sa Ginoo, dili lang to kay para kang San Pablo. Para to sa tanan, pero tungod kay si San Pablo ang main target, no? Mura pagkarabang di nakabantay ko sa karon nga doon na gitawag mga high profile nga kada bitong term bitaw karon nga gigamit nga unsa man na siya nga target, low profile, high profile. So the Apostle Paul makaisunan kung sa target pa ni sa mission, no, sa diha sa hutong sa mga military, high profile siya nga target. So giingon ni Pastor Asoy, pareha silang tanan nakadungog, siya lang ang nakasabot. Unsa may gisulti sa Ginoo adto Pastor Ray nga nadunggan ni San Pablo? Unsa may giingon sa Ginoo sa iya? Ikaw ang Hudiyo nga manglulutos. Okay. So nangutana ba Ginoo nga San Pablo nganong gilutos man ko nimo? Pero unsa may implication ana nga literally wa na biya to si San Pablo naka-appeal atong pagluto sa Ginoo, ha? Wala siya approving signature nga si Kristo ilansang sa cross kay dugay na baya ni. Kung gilutos, ang but pasabot partner, nga kung gilutos manggod di Pablo ang mga Kristohanon, sama ra nga iyang gilutos po si Kristo. Okay. So ang implication lami kayo, no, nindot kayo nga once nga ang Christian church makaisunan which is claimed by Jesus Christ as his body, mo nagiingon nga sa imong gihimo ni ngadto sa gamay o kanang
Kada bitong sa Matthew Pinakaubos. 25, Matthew 25 bitaw pinakaubos. pastor nga. Gihimos pinakaubos. Oh, imo ni gihimos pinakaubos sa akong mga igsuon. Imo Gibuhat, gihimo. masabdi mo nako. Ako. So ang tanan natong nga gihimo ngadto sa iglesia mga kaigsuonan, no? Ako ni dalohon nga punto. Atong gihimo ngadto sa Dios. So if we help the church, if we offer something for the church, ana kanindot ani, ato din na siyang gihimo ngadto sa Ginoo. Pero unsa may statement din na nga gisulti sa Ginoo nga kana bitaw mura bitaw nakaikag yun ni San Pablo. Kana bitaw niingon pastor nga it's hard for you, no, to kick against the pricks mo man na sa Old King James version. Sa New King James version, it's hard for you to kick against the goods. Sa Bisaya pa, lisod kaayo nimo nga imuhang patiran, imuhang banyakan ng talinggab, talinis nga butang. Unsa man kay buti pasabutan na Pastor Asoy? Usahay makaigsuonan baka nang imong pugson gyud ang imong konsensya. Imong conscience ba pananglitan nakabalo kag unsay tinuod, unsay kamatuoran, then imo gyud bitaw pugson nga di ka motuo. Imo bang stilan dili lalim makaigsuonan, imagine ra gud nga naa ang balang espiritu nagadiktar nimo, sige diktar ang balang espiritu din, sigian pud nimo supak ang balang espiritu. It's hard to kick against the prick. Yeah. Lisod kay makaigsuonan, ayaw gyud pagbuot sa Ginoo. Amen. Ayaw gyud pagsupak-supak sa Ginoo, mo ginay basic gyud kayo kay kung mosupak man ko ka sa Ginoo makaigsuonan, nag-imagine ko ani samtang nagbasa ko partner, kaingon gyud ko nga dili gyud maayo magrebuilde ka sa Ginoo. Yeah. Dili gyud maayo mosupak ka sa kabubuton sa Ginoo. So kung dunay mabati nimo makaigsuonan nga gitawag ka sa Ginoo alang sa pagserbisyo, dawatag gyud buhatag gyud ang pagserbisyo sa tinud-anay nga dili unta ka mo likoy mo ikyas gikan sa kamot sa Ginoo. Salamat kay Pastor Asoy, no? Pastor Ray, nindot kay nga mga pahayag. Sige daw, unsay imong ikadugang ato? Hait to siya nga sinultian. Okay. Murag nagamit ang Ginoo ba og kutsilyo nga hait. Nagamit pud siya og pusil nga kusog kayo ang bala mo abot sa iyaha nga ang gipunting sa Ginoo main target kay high profile siya. Ang inyo kasing-kasing ug gunahuna. Amen. Na makasabot siya nga ay grabe gyud ang Ginoo no, giigo gyud ko niya pag-ayo nga asa akong kaluyahon. Kay actually, di basta-basta gud yang kuan religion, di basta-basta pud wa may na ilang religion sa una. Nya kinsa man nga Kristohanon nga ang iyang commander ani ang leader ani karpintero raman si Jesus. So kinsa man na siya? Oh. So igo gyud siya pag-ayo sa maong sinultian. Gani sa ang buti pasabot to sa ilahang sinultian dito, no, kay idiomatic expression magud to. Kanang talinggab nga gisgutan sa ni Kristo makaigsuonan, mauna ang ginagamit sa mga tag-iya sa hayop, no? Labi na kanang mga magdadaro nga ang ilahang inugdaro nga mga mananap naa sila yung mga talinis nga mo na iapura nila, mo na ilang ilatos ba. Sa to pa nga ang buti pasabot dito nga sa diha nga si San Pablo magsige siya supak sa Ginoo, he was actually hurting himself. Kay nga naman iya hamanggi patiran ang talinis, ang hait kaayo nga mauto ang gamiton nga manduan unta siya. By the way, nindot ang ato ang discussion mga kaigsunan apan mohunong takadyot no alang sa ato ang mubo ra gyud kaayo nga break. So ayaw sa mughawa kay wala pa ta mahuman. Mauto ta sa ato mubo kayo nga break. Of course. Sometimes. Why not? Yes. My brother. My mom. And of course, my dad. The policeman. Boss. My teachers. My grandpa. When I'm threatened. When he stares at me. When I hear his whistle. When they raise their voice. When they call me by my full name. Whenever he calls me like this. Hey, come on, bro. Because they're the law. He's older than me. My grade would be at stake. They're my parents. Since I'm younger than him, I'll be fired if I don't. You know. Obedience It's more than a state of being obedient. it is our Willful practice of obedience Conscious decision to obey policemen To obey your parents. teachers, it means submission to the rules which are meant. to keep us safe. Likewise, Obedience is a manifestation of love.
I respect my I love parents. my mom, I love my Older dad. brother. Besides, It says We obey our grandparents, we are older our brother. people of authority, our our boss, parents, and the Lord. Lord. For this is That's right. Welcome back sa Takna sa Pagtuon. Nagkanindot, nagkainit ang atong diskusyon mga kaigsunan. Kay dito naman guta sa punto atong gibiyaan nga si San Pablo finally nakasabot siya kung unsay gusto ni Kristo nga mahitabo siyang kinabuhi. Sa diha nga ningon si Kristo nga lisod kaayo nimo nga imuhang tindakan, no? Imuhang patiran kining mga talinis nga bahin sa kinabuhi, which represents mga kaigsunan sa paggiya sa Dios sa iyang kinabuhi. Now, nabay unsa may response ato ni San Pablo sa diha nga nakasabot na siya, Pastor Asoy gani? Actually, Namo to siya pangutana, no? Murag na siya pangutana po, no? Ingon siya nga, unsay akong buhaton, apan sa dili pa na partner, kay padulong man ta diha. Nalang ko'y gusto ba nga, theologically, akong gustong itan-aw ba nga. Okay. Privilege kaayo si Pablo makigsunan, kay gitawag gid siya sa Ginoo, special kaayo ang iyang pagtawag. Posible ba sa imong kinabuhi nga tawgon ka sa Ginoo, pero ayaw na paghulat nga tagaan pagkag latos sa Ginoo, tagaan pagkag balatian. Privilege kay siya, pero ang tinuod lang dili maayo ang iyang naeksperyensyahan. Basa-basa. Kanang butaan ka makigsunan, dili bigida lalim. Unya usahay tingali ing ka nga mo alagad kog dali kay balatian na ni apiki na ni ayaw na paghulat ana makigsunan kay lahi na siya nga istorya, pero ang akong but pasabot nga nganong privilege si Pablo tungod kay special gid siya nga giunsa man gitagaan sa Ginoo og pagtagad kay kitan-aw sa Ginoo daan nga magamit siya sa Ginoo alang sa dakong bulhaton. Okay, daghang salamat, no? Kanang mangutana bitaw, Pastor Ray, no? Kay naamugin mo sa canvassing. Gitawag na inog buying signal, di ba? What shall I do, Lord? Oo, di ba? Di ba? Usa man kay buti pasabot atong papangutana ni San Pablo. Kato siya miingon sa WhatsApp ito is a buying signal na sa mga marketers, sa That's mga it. sellers, sa mga literature evangelists. Okay. Napasabot na nga medyo nalipi ang Ginoo ba nga nangutana siya ato. Symbol of submission and humility. Amen. Nga dako ka siya granggo sa Sanhedrin sa panahon sa pagkinabuhi sa Hudiyo sa role of judging people. Ato nakita nga nina panahon na ning submit na gyud si Pablo kung sa iyang buhaton. Nindot kay pagkasulti ba diri sa ato leksyon. Gusto lang ako basahon sige, aron di ko oo. masayop gyud ingon siya diri. It expresses an unconditional willingness Okay. to let Jesus guide his life from then on. Sa ato pa kanang pulong nga unconditional willingness, sa ato pa bisag unsa pay mahitabo makigsunan tungod sa iyang naeksperyensyahan katong natumba siya nga nakakita siya kayang. Wala na gid siya pagduha-duha pa. Andam na. Na ako'y kaila partner, di lang ako i-mention ang ngalan nga gikuha na po sa Ginoo. Katong gitagaan na siya balatian sa Ginoo, sa wala pa siya namatay, naingon man gid siya nga ako bisag asa pa ko ibutang sa Ginoo karon, bisag pag unsay iyang ipabuhat nako, ako gid buhaton. Pero magkatawa ka magunaw na makigsunan kay usahay ang mga tao usa ra mo saad sa Ginoo nga magtinuod pag-alagad kanang apiki ang kinabuhi. Dili maayo nga leksyon makigsunan, pero sa laing bahin kaning ingon diri nga unconditional willingness to let Jesus guide his life. Mauunta na ang atong maeksperyensyahan makigsunan nga maski unsa pa magpaubos unta ta mo submit ta sa Ginoo alang sa pagpangalagad niya. Okay, no? So, kung sa dialogo pa ni makigsunan sa sales, no? Akong i-particularize, kinamang ko din ato ang Publishing Ministries Director, na buying signal, kung naanig yung gitawag nga, persuaded na, no? Si San Pablo, persuaded na siya makigsunan nga, mauna gini siya. Gitawag na ko sa Ginoo, siya mismo, personal, nakikistorya na ko, ug unya akong nasabtan, ang akong kinabuhi ug ang direksyon ni ini nga adunay shift nga angay himuon. Kinahanglan na gyud nga naagi change nga angay himuon from being the shalaya or the apostle to the Sanhedrin into being an apostle of Jesus Christ. Pero wala dili pa consummated ang transaksyon din ha, pastor. Dili pa kay ngano man. Aning panahon na di nakakita si San Pablo, no? Gani kun imong tan-awon ang the rest of the story of his life makaisunan,
Nagampo siya 3 times no dito sa unahan nga bahin siya kinabuhi nga Ginoo. Di kay ko kakita. Di kay ko kakita gyud do. Actually epekto na siya sa iyang pagkabuta on the way to Damascus. Pero nag-ingon lang Ginoo nga don't worry, my grace is sufficient for you, no? Muna sa ikaduhang Korinto kapitulo 12. Karon arita sa unsay nahitabo. Okay. Naay tawo nga gitawag gitagaan po sa Ginoo og pananaon, pastore, no? In relation to the vision nga nakita po ni San Pablo kinsa ganitong dawhana? Yeah. Bahin na ng bahina, Pastor. Ato nang nakami question mo kasagan niya sa sealing technique na gitawag Oo. AIDA. Aida ha. Shortcut na siya Okay. acronym. Aha. A means attention. Attention, I means interest. interest, D means desire. Action. Action. Okay. So katong gitawag attention, mo tong kahayag. Kahayag. Nagkuha attention ni Pablo. Pablo, okay. Interest na siya. Okay. I. So what shall I do, Lord? So ang desire, Ginoo sa may sunod. So ang action mo to niingon sa Ginoong Hesus kang Pablo, ayaw ka gool. Matusulti nimo ang iyang grace is sufficient na ako'y tao ipadala. O Okay. iyang pangalan si Ananias. Ananias. Oh. Okay. Action So, gyud dayon Ginoong Hesus. Okay. So, gipadala niya si Ananias, Pastor Asoy. Oh. Kung ikaw kay Ananias, no? Considering nakailaka ni San Pablo, unsa siya ka ingnon ta mangtas ha. Gamito na nato ng Bisaya nga mangtas, no? Unsa siya ka mangtas. Dugangan pa nato unsa ka siya kasalbahis, no? Sa pagsabot sa mga unang Kristohano, no? Sa relasyon nga siya daghana ang gipapatay nga mga Kristohanon. One example, si Esteban. Ikaw nakakita kag pananaon, Ananias, adto dito si San Pablo kay hinuon butan naman na, no? Na ako ipabuhat nimo alang kaniya. Kung ikaw si Ananias, unsa man kay imong reaksyon? Tawhanon nga pagbati mo kisunan. Para nako ga-imagine ko nagkatawa ko nagbasa di baga. Sa among hisgot-hisgot kaganina, nag-ingon magyud ko nga pananglitan makaisunan ipadala ka dito sa Marawi ingon nga naa kay mission adto ara gud mauti. Ato ba dili na lalim. Imagine ra gud nimo nga naay usa ka tawo nga kriminal, usa ka tawo nga grabe kadautan, ikaw ang paantuon dito niya. Influensyado kayo. Grabe ka influential, hadlot yung ka, di ba? Pero makisuunan, ang akong giganahan kay in a form of a vision, gitagaan sa Ananias, wala gid siya balibad. Wala siya balibad, unya bisag wa siya kasabot nga si Pablo di ay naana siya personal encounter with his God. Meaning to say, makaisuunan nga, ang nakanindot ato kay ang Ginoo gyud nagplaster sa plano tanan. Unya ang akong giganahan kay giingon sa atong lesson nga si Pablo or nga nahimo na siyang Saul, di ba? Ingon Nahimo diri siyang Paul. had just a personal encounter with Jesus that changed his life forever. Amen. So, nahimong nausab ang kinabuhi ni Pablo tungod kay iyahamang personal nga natagbo gid ang Ginoo. Sa atong sa tagsa ka kinabuhi makaigsuonan lain-lain kita og pagtawag, lain-lain tag calling ba sa atong tubangan sa Ginoo. Nanginaot ko nga kanaunta nga higayon dili nato palabyon nga dunay dako kaayong kausaban ang atong kinabuhi. Okay. It's transformation. Yeah. Mao gid ang mensahe sa kinabuhi ni Pablo nga transformation na usab gid siya makaigsuonan tungod kay gipamati niya ang pagtawag sa Ginoo. Amen. Okay, so arita sa mga Ananias, no? Actually, kung imong tanaw ng atong leksyon makaigsunan, ang implication din na mao nga sa atong iglesia naidaghan din ang mga Ananias, no? Going back to the mission of the church. Kay balo ko nga daghay mga Saulo nga nasa tong palibot nga gihikap na sa Ginoo. Gipakitaan na niya mga pananawon, nakadawat na siguro mga libro, nakadawat ng mga tratados, nakadawat ng mga nakadungog na sa Hope Channel. Katan-aw na Ang TV. ang kinahanglan na gyud higala mga kaisunan nga ikaw like Ananias of old muadto ka anang mga tawhana, no? Unya imong himuon ang imong bahin. So kamo ug ako mga kaisunan naatay bahin sa conversion sa uban. Dili kay ingon nga kita ang mo converter nila, pero naa lang tay bahin, no? In the case of Ananias mga kaisunan, ang iyang bahin iyon ana lang kasimple. But don't you know nga kung wala si Ananias, kung wala niya tumana ang tawag sa Ginoo, dili ma-consummated ang call ni San Pablo. Dili siya mahimo nga hingpit, dili siya mahimo nga full-fledged nga unsa man apostol o gitawag nga tinawag
sa Ginoo. Masay mo kasultian nga bahin pastor eh. Nga. Di ba ka mayo manawag pagka og mo voluntaryo nga mahimong literature evangelist? Yeah. Oo. Sige. Nabilog mo ko sa Public Ministry Oo. Department, kita ka na makaisuunan, pwede na tamay mong literature evangelist, kaya nagrepresenta ni Ananias. Sa atong, napot tayo makaisuunan nga naamoy calling sa education, pwede mo magtudlo. Diba? Ang mga pastor, tinawag nga magbuhat sa kapastor. Ang mga lay worker, mag-Bible study, o ato mga small group, ato imbitahon ang mga kaisuunan nga wa pa nabilong sa atong small group para ato silang i-care. That's O nya, dayon makabalo sila sa kamatuoran, mahimo kitang Ananias. Mahimo na pod nga care group ang atong mga Yes. small group. okay. Okay. So makaisunan na atong leksyon no nahitabo sa panahon ni San Pablo pero buhi kayo ang iyang application sa atong kapanahunan. Iyon ay could be playing no. We can play the role of being the Ananias in the life of Paul. Amen. Karon nagsugod na gyud si San Pablo no. Giadtoan na ni Ananias makaigsunan o niya ang iyahang mata adto Pastor asoy murag ingon sa description nga naa si murag kanang himbi sa isda. No? Oo. Now, after sa iyahang prayer nga gihimo ni Ananias makaisunan, hini-hini to siya katanggal. Og unya si San Pablo nisugod na siya sa iyang pagministeryo. Pero naipunto din nga akong nakita nga murag silent ni siya sa uban nga bahin sa history pero si San Pablo di ay prior sa iyang pagsugod sa iyang pagministeryo, hingadto ni siya sa dapit sa Arabia. Unsa may gihimo niya dito? Sumala sa itong leksyon. Pastor. Gwapo ka insulti no sa Galacia, Honor City, nagasulti nga si Pablo ni ato di sa Arabia para mag-meditate. Okay. Meditate siya kay di ba sa basa iyang role isang yunahuna ba naksiklod sa siya, nagpalais siya, nagmeditate siya, nang siya gahom sa Ginoo kay mubalik siya sa Jerusalem, matingala to mga miyembro sa Sanhedrin nabuang naman siguro ni si atong pinangga nga si San Pablo. Pero dito siya for that purpose, seclusion. Solitude. Sige, Pastor. Na ako'y gustong i-emphasize sa ani makaigsunan ba. Gumo lang kayo. Si experience ni siya nga sibo ani nga panghitabo. 'Di ba sa wala pa mo mensahe si Pablo, may anto siya nag-meditate, nag-ampo, nag-inusara siya dito. In other words, ang giingon sa lesson nag-study gid siya. Okay. Study. Nagtuon siya. Si Elder Jeffrey Moana, kaning atong Vice President sa GC nga African. Okay. Gipawali siya sa Hope Channel sa ato sa international nga Hope Channel. Ang problema ron kay ipa-print man sa iya ang iyang wali. Ipa-detail gyud og sulat di man na basta-basta. Basta. Kanang magtaka lang yaw-yaw makisunan nga mawali dito. So sayo na kay na pero kanang ang detail gyud mo nga sermon ipabuhat di gid kaya. Kabalo kag unsay ang ipagihimo nangayo siya og duha ka semana 2 weeks. nga magpalayo siya sa bukid. Okay. Di siya, wa siya nagdalag cellphone, wala siya nagdala og laptop, unsa, ang iyang gidala, ballpen, radio o papel, og Bible, o Great Controversy. Dito siya sa bukid. Nagbasa siya ayo. Grabe niyang tuon dito, nakigtagbo siya sa Ginoo, manay punto magigsuunan. Amen. Nagampo siya ayo, human sa iyahang paghimo dito nga, solitude, siyara. Niwali siya partner after that sa Africa. Gi-cover sa Hope Channel ang conversion more than 3,000 ang baptism. Amen. Praise Sa the ato pa Lord. makigsunan, si Paul, before siya ni-appeal sa buhat, nakigtagbo siya sa Ginoo, nangayo siya gahom, pinagi sa prayer and meditation. Mao na pinaka-basic yun nga punto makigsunan. Nga sa dili pa ta mo appeal sa buhat, isod mo gunang mo appeal lang ta sa buhat, yaw lang, wala tay power. Mo na nga wala po tay conversion, walay mahitabo sa kinabuhi sa mga tawo nga atong iwalihan kay wala may epekto makigsuunan kay wa man tay gahom. So maayo si Pablo sa atong leksyon kay sa wala pa siya ni adto sa siya sa layo nga dapit aron sa pagpakikibalak sa Ginoo. Okay. So, klaro makaigsunan nga although ang record nga naa sa ato ang libro sa buhat medyo limited siya no in the sense nga gihulagway lang nga si San Pablo gitagbo sa Dios dito sa dalan paingon sa Damascus pero gikan ni adtong mga kaigsunan ang ilahang connection no atong bantayan no let us take note of the word connection. Ang connection ni San Pablo sa Ginoo wala na gyud nabugto no gani nag-anam ni siya og kalig-on nag-anam ni siya kahugot mga igsoon mo gani hinungdan nga sa panahon nga nagministeryo na siya dito sa Tesalonica no miagi na tong mga leksyon miaging mga katuigan
na ay question no as to the authenticity of his being an apostle. Anong claim na siya nga kuan po na siya kanang tinunan po na sa Ginoo nga ulahi ra man kay na siya. Wala man na siya dili man na siya eyewitness ni Jesus Christ. Pero makaisunan tungod di ay sa iyahang close connection sa Ginoo, niingon siya nga I am personally called, commissioned, and empowered by no less than Jesus Christ Katong himself. iyang experience siya, partner, nga katong iyang nakita sa pinaagi sa vision, katong natumba siya, mao to iyang giisip gyud nga pag-encounter gyud sa Ginoo. Oo. Yeah. Pero, Mao to ang experience pero siya. gikan niya to, naman mahunong to. Wala na, napadayon na to siya. Og kana siya nga talan-awon makaigsunan, kaya po nato na siya nga atong masundog, no? Kay ningon biya po si San Pablo nga, awat mo nako, no? O just imitate me as I also imitate Jesus Christ. So partner, na ako'y gidugang kamay. Akong nakitaan ba sa atong leksyon sa Wednesday, the beginning of Paul's ministry, na upat ka 4 PS. Sige. Ang Okay. usa ka PS, kita personal sanctification. Okay. Mo to gibuhat ni Pablo dito sa di Arabia. Ikaduha is personal itawag supplication, supplied by the Bible, the spirit of prophecy. Ang ikatulo, personal seminar. Mao nang natay mga seminar sa mga kaigsuonan, mga pastors, mga literature evangelists before kamo attack sa imong ministry. Ang last is personal services. Okay. Servisyo din siya. That's it, no? So imo yung gi-apply ang imong mga techniques Pero sa sa publishing. lesson, nag-ingon diha nga, in spite of his struggles, opposition, wala gyud mo surrender si Pablo. Amen. Oh yes. Grabe gyud ang oposisyon niya kay di man pud katuo to mga Hudiyo nga kauban niya nga tuhanan ni amo maning kauban sa una karon nahimo namang Actually, kung imong hinumduman, no? basta di na ko ma-imagine. Naghisgot si San Pablo og daghang kay nga perils makaisunan, no? Mga katalagman, no? Katalagman sa dagat, yagingon katalagman sa mga latos, katalagman nga gikan sa actually sa Sanhedrin, no? Sa iyahang kapanahunan kay siyempre ang iyahang friend kani adto nahimo naman niyang kontra. Kontra na niya. Ang iyahang gimensahian kani adto nahimo naman niyang kalaban. Naay mga perils makisunan, mga katalagman, pero naapil in taon ang katalagman sa iyahang mga kaigsuunan. Kaya ang reaksyon nila, no, general reaction, bisan siguro pag kita ay naa sa ilang kapanahonan makaigsuunan, makaimon kita nga, baka ni mo pagkaaron inon lang, no? Dili baka ni, na-term bitaw nga, di baka ni kanang, Nagdrama lang. nagdrama lang, and then, taga didto day ni, gipinitre, mura bag ka ng penetrating agent ba? Penetrating agent. Nga mura bag, PA. hing-anhilang ka ni nato, aron Espiya lang. Nahimo spy. nahimo na nga espiya aron nga mas mabungkag ta kay sa tinuod makaisunan an organization which is being attacked from outside murag makadipinsa pa siyang kagalingon, no? But if an organization is being attacked from inside, ang imo namang sistema maoy gi-atake, medyo lisod na siya dipinsaan. And that was the thought and the concept sa mga tao nga Kristohanon sa iyang kapanahonan. So murag hinay pa ang popularity ni San Pablo makaisunan on the part of the Jewish Christians. Pero abi nimo Pastor Ray, tama ra pud to nga dili kaayo popular siya dito sa Jewish Christians. Aron ang iyahang priority sa iyang pagmensahe, which was the subject of the call nga gidala sa Ginoo, Katong iyang mga kauban. nga ang mga hintil gyud og ang iyahang mga leaders sa mga hintil mao ang iyang priority, and then ikatulo na lang ang iyahang mga Hudyo. Pero naay mga tawo nga gigamit sa Dios, no, aron nga makatabang ni San Pablo. Kinsa may mga tawo nga inyong Barnabas. Okay, sige daw, Pastor. Si Barnabas maoy usa ka Levite nga gikan sa Cyprus. Mao ni siya ang nagtabang pagpasabot ngadto sa mga Kristohanon nga dili na ni nato ni kalaban si Siya Pablo. nag-introduction to the guest speaker. Siya nagtarong dito gidudos nga ayaw dili kay bisag kinsa naman nga mga Kristohanon makiigsuonan. Kasabot ko ka nga grabe ka kriminal nito ana. Grabe gyud mag-persecute. Di gid ako ma-imagine akong gamiton pasaylo ko mo gamit kog illustration. Okay. Ang ako mong amahan, grabe ka palahubog sa iyang background. Grabe ka kadlukan gyud sa among lungsod ba. Mahubog gani akong amahan mag-wild. Makakitag kontra di gid madlok magdala pag hunting diya sa tunga-tunga sa lungsod. Pagsimba niya sa among simbahan, perting hadlok kas mga Adventista oy. Patay ni tuhanin ni simba ni di baghan imong hilabot nato dire.
Pero makaigsuonan, kung tawgon gyud kas Ginoo, dili gyud kakabalibad. Sa dihang gitawag akong amahan, nakaalagad, nahimo ang mga ministro ang iyang mga anak. Amen. Amen. So inana ba, bisan pa ug di gyud kakasupak sa pagtawag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Now, pero dili pud kalikayan sa iglesia makaigsunan nga si Paul actually nagamit siya og term nga false brethren, no? Puti pasabot nga sa iglesia pud ay taon naagid po yung mga kaigsunan nga kada bitaw matahapon bitaw, no? Yun nga kinintawhanan ni. Hindi klaro. Oo, matahapon ba? Matahapon. Ang nakaingon actually ni San Pablo makaigsunan, most of the pains no sa iyahang kinabuhi nga nadawat niya actually dili biya tanan didto gikan sa gawas. Gikan sa gitawag niya nga gilabilan niya false brethren. Kay ngano man mao man to ang kusog mo intriga, mao man to ang dili mo respeto sa iyaha, mao man to ang moingon nga tuon mo ana nga parehagod sa panahon ni Jesus Christ, no? Ang mga igsuon pa na moingon nga unsa ra man ang mga tawhana nga niara mo na, no? Ato ra man na dinhing mga kaubanan. So mga kaigsunan, in case no, ang similar nga experience no, sama tong giingon ni Pastor Asoy, mahitungod siyang amahan. Kung naay mahitabo nga ingnon ta daw kalaban sa iglesia, unya mahimo na nga kabahin sa iglesia by God's grace, no? And by God's leading. Ang akong hangyo makaisunan nga as a church, let us be willing to accommodate our brethren. Gusto nako nga dalhon kining konsepto bitaw sa ato ang IEL, no? Ang atong IEL nagpresentar og konsepto nga every time mga kaigsunan nga naa gani mahimong bag-o nga mga sakop sa atong iglesia, nata himuon nga celebration. Di ba, Pastor? That's true. If I were, no, kung kanang naanaunta ning IEL sa unang panahon, moingon unta ako sa kanang tigulang sa iglesia sa Israel, sa Jerusalem nga, Sir, maghimo tag patlak kay si San Pablo na banggiitan ko na marunong ug kay na. May na lang kay na Barnabas. May na lang nga na Barnabas makaisunan. And our prayers and hopes dinhi sa ato ang takna sa pagtuon mao nga ang atong iglesia makadevelop pa og daghang mga Barnabas. Amen. Ha? Di ba, Pastor? Yes. Nga kung naay mga bag-o din nga mga tao sa atong iglesia, ato silang mapacilitate, no? Mohimo ta og gitawag nga celebration kay naa sila. Matuman bitaw ang giingon din sa libro ni San Lucas nga sa langit daw mga kaigsunan, no? There will be unsa man celebrations, there will be feasting, there will be jubilee in heaven. There will be joyful programs that will be held in heaven. Sa usa lang ka unsa man kalag sa usa lang ka makasasala nga naghinulsol. Now in the right, sige Pastor. Madaingon partner nga na ako'y waling nabuhat na gitetro na one is a million word in God's hand. Oo, Lucas 15:10. Tama to imong sulti. Kung kalipay sa langit sa usa ka tawo na ginulsol, na di na madag-adik, di na mo patay, na bag-o mosulod na sa atong iglesia. Nalang ko i-comment Sige, ana, pastors. Dili lang unta makaigsuonan bitaw nga mo condemn dayon ta. Yes. Kanawang condemn bitaw daghan gyud kaayo ang mga bag-ong nga bautismuhan sa atong iglesia nga naana sa atong iglesia unta nga mawala tungod kay kita man kun maglantaw sa ilang atong panglantaw maor gyapon tong sa una nilang kinabuhi. Dili gyud nato tagaan bitaw chance nga kani sila na usab. Na mga imong tan-aw na to kana sa wa na chance wa na klaro na matawhanan na kay mao dautan gyud na sila. Ato gud tagaan pog lugar makaisunan nga ang mga tao sa mga tuig nga wala nato sila makita. Wala ta kabalo nga naapoy kausaban ang ilang kinabuhi. Mr. So dili ta mag-condemn ba? Na ako'y concern kay usa sa mga greatest religion in the world nga gi-consider nga one of the top 5 ang kang gitawag Hinduism. Ako nibaluan sa akong readings nga matud pa niya unta Christianize ang Hindu countries karon kung gi-entertain lang siya pagsulod niya sa Christian church. Giingnan man siya nga upaw ka, di ka pwede sulod sa simbahan. So dili to si Barnabas. Kung na Barnabas to siya, na Christian to siya, kani ato mga silingan na manasod sa Oriental countries karon, Christian country unta na sila. Actually, ang atong bantayan makaisunan nga sa atong leksyon, no, ang outline no sa kinabuhi ni San Pablo, it happens nga 3 years pa aya siya higbalik sa Jerusalem. Meaning, daghan na kay sila dadunggan nga na siya gihimo dito sa like sa Antioch, nakabisita na siya og Macedonia, nakaabot na siya
Thessalonica, nakaabot na siya Syria o uban pa. Then after 3 years, pagbalik niya dito, naapagihapoy resistance. Makaisuna, no? Ato pong tanawon nga, kinibaya pong change nga, gisgutan gagawin ni Pastor Asoy, it will never happen overnight. Nga. Buti pasabot nga, Yes. kanang intawong nakabig sa tong iglesia nga anad kayo og sinina nga mubo. Dugay pa na nimo kanang siguro dugay pa na nimo nga moingon pa na nga sumpayan lang sa pagka Sabado na sumpayan lang sa usa ka ins at hantod mag-ana mo kataas no. Kanang ilahang mga giunsa nila pagpamintura ng ilang mga naong nga mo ilang naandan dili man na nimo mahilamusan dayon mga kaisunan kay ngano man mao intaw na ang ilahang lifestyle sa kalibutan. Pag adton la sa iglesia ang change makaisuunan, dili na siya sayon nga mabatnan. Mo hinungdan nga, let us be sympathetic, no? We will never tolerate kung unsa ang kalibutan, pero we should be sympathetic enough nga sama kang Barnabas, maka-facilitate kita mga higala, mga kaisunan, nga if ever na mga bag-o sa iglesia, ang atong main concern mao nga sila magpabilin sa iglesia tungod sa atong gugma, tungod sa atong pag-entertain kanila, tungod sa atong pag-amuma kanila, kay mauna ang tahas sa atong iglesia. Amen. Mga kaigsunan, wala naman tayo panahon, any parting statement, mga kaubanan? Sa ako, mga kaigsuonan, dako gyud kay akong nasabtan na kuha sa leksyon ba nga. Dili ta mo condemn, dili ta mo tan-aw sa mga kaigsuonan nga daw walay paglaom. Kanang mga kaigsuonan nato bitaw nga mga tingali nakita nga adik-adik sila sa una, daghan silang bisyo, nanigarilyo sila sa una, uban pa nila nga mga bisyo makaigsuonan, lantaw nato na sila tanan ng mga kandidato para langit. Amen. Dili nato basihan ang atong pagkamatarong, atong kaugalingon nga akan ni sila. Layo ra kay ni sa ato no, makaigsuonan sa tubangan sa Ginoo, kita tanan pulos mga walay pulos. Kita gyud tanan ang hinahanglag manuluwas. So ang ato unta nga makita unta ang tinuod nga kausaban diha sa atong iglesia, no? Mga Barnabas. Nga, okay, atong i-facilitate sa giingon ni Pastor Palomares nga si Pablo nakita ang dakong kausaban, tinuod gyud nga transformation siyang kinabuhi. Yeah. Tungod kay humble siya mitugyan sa iyang kinabuhi ngadto sa Ginoo makaigsuona. Yeah, Pastor ako parting words, partners, morning upat kasi. Gitawag adunay conversion, na consultation, na ay gitawag nato nga courage o commitment sa atong leksyon karon. Daghang salamat mga higala, mga kaigsunan, salamat mga pastors sa ato ang diskusyon. Be a Barnabas. Kaya wala mo kung sa meaning sa Barnabas nga pulong o ngalan mga kaigsunan, son of encouragement. Wow. You can be one Very in our church, son or daughter of encouragement. Wala man tayo igong panahon, ang takna sa pagtuon, manamilit kaninyo, apan sa dili pa finally kami mubiya ni ay usa ka matahom nga awit nga giandam alang kanatong tanan. Because he rose in mighty triumph from the grave, I put my trust
Diyos, daghan salamat sa leksyon sa kinabuhi ni Pablo sa iyang pagkakabig. Salamat Amahan nga nasabta namo nga bisag unsa di ay kami kadautan, mahimo kaming mausab. Sa kumpleto nga kausaban, lamang kung kami magkatugyan diha kanimo. Salamat sa imong pagtawag kanamo. Ginoo, kung doon na may mga panahon nga kami nahilayo kanimo, mabalik kami kanimo. Malagad kami kanimo sa tunod anay. Magpagamit kanimo. Mahimo kaming panalangin nga tusoban sama ni Pablo. Salamat sa kasiguruhan sa among kinabuhi. Salamat kay imong balang espiritu magalig-on kanamo sa among desisyon sa pag-alagad kini imong tinud-anon, amo kining gipangayo. Tungod lamang sa ngalan ni Jesus nga among luwas. Amen. Amen. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.